Usa ka iring sa Davao City ang gipana punting sa ulo. Nanawagan ang animal advocates ug kapulisan nga undangon ang pagpangabuso sa mga hayop. Ani ang report ni John D. Esteban. Punting sa ulo ang pagpana ni ining saag nga iring sa Boulevard sa Davao City. Wala pa mailhi hangtod karon ang mihimo niini. Dali kini gidala sa usa ka concerned citizen sa veterinary clinic aron maluwas. Si Dr. Ronald Lunar ang mihimo sa surgery. It was very hard surgery because the arrow was penetrating to the brain. So what I did is that because meron akong special instrument to open the scalp, then I tried to remove it delicately. He's eating well now and he's recovering well. Tani siya ka stray ug rescued cat ug gidala na siya dinhi sa clinic sa Quirino. Ug pinaagi ni Doc Lunar nag-undergone siya og surgery ug karon she's recovering na ug gipanganlan siya ug araw. Gipanawagan ni Doc Lunar ingon man sa mga animal advocate nga unta mas mapakusgan pa ang pagpatuman sa Animal Welfare Act. Please stop this abuse. The government should act with this. Kasi for us, pagdating dito, we only treat. Taabtan sab namo sa clinic nga nagpa-follow up check-up ning pet owner. Dala ang iyahang iro nga si Wigel nga na hit and run. Putol na ang usa sa mga tiil ni Wigel human mipailaw mog surgery. They saw the dog, they stopped for a while, then they run away. For the government officials na napagtanungan namin what are the possible law na or pwede namin pahabol, siya pa mismo nagsabi na walang habol ang mga owners kasi nagpabaya daw kami. Kining iring nga si Mayen, usasab ka saag nga iring nga gidagmalan tungod sa grabeng pagparakit, nawad-an na kini og usa ka mata. Ang nag-rescue kaniya mao ang animal advocate nga si Joel Lau. Put yourselves in their place. Kung gawin din sa inyo yan o sa mga anak niyo, gusto niyo ba? Kung hindi niyo makayang tulungan, huwag na lang saktan. Nanawagan sab ang Davao City Police Office sa publiko nga ireklamo sa kapulisan ang mga makitang managmal o bisan unsang pagpangabuso sa mga hayop aron makasuhan kay ang mga hayop dunay katungod base sa Animal Welfare Act. Atong protektahan ang atong mga kahayupan batog sa pagpangabuso, pagmaltrato uban pa nga makapasakit. Gihangyo namo ang matag barangay nga tabangan ni og i-strengthen nato ang paghatag og hibalo sa inyong gingsakupan bahin sa balaod nato sa Animal Welfare Act. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.